Miyembro sa LGBTQ+ community brutal nga gipatay sa kapalong Davao del Norte. Duha ka sospek nadakpan sa kapulisan. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Nagkadugo ugla na ikinabuhi diyang napalgan kining usa ka miyembro sa LGBTQ+ community sa Purok 5 Barangay Luna, Kapalong, Davao del Norte, Sabado sa buntag, July 1. Ang biktima dunay hikot sa liog dihang napalgan. Giila kini nga si Jandel Parame nga taga Santo Tomas, Davao del Norte. Sa investigasyon sa Kapalong Municipal Police, nakikita matud pa ang biktima sa iyang duha ka transaksyon nga maoy mga sospek sa pagpatay. Dala sila yung first transaction, wala nito man ang victim sa gisabutan. Okay. And then, sa gisabutan nila atong suspect. And then, murag ipalampas lang to siya sa suspect. And then, another transaction, nga mao na po doon taon lahang gisnapod na po sila gisabutan, wala na po na tuman sa biktima mo tong sa kalabot sa suspect mo to gibuhat sa ihano brutal ang pagpatay. Tungod kuno sa kalagot, gilaparo pa og pala sa mga sospek ang nawong sa biktima og ikapila gidunggab ang iyang liog. Nasayran usab sa investigasyon nga nawala ang motorsiklo ug uban pa nga mga gamit sa biktima. Busa mipahigayon og hot pursuit operation ng kapulisan kung asa nadakpan ang duha ka sospek sa Barangay Luna, Kapalong, Davao del Norte. Na ay concerned citizen nga nakakita mo tong ni sumbong no kung unsay nahitabo mo tong dali po dayon nato nadakpan ang suspect, and then nakita po sa iyang possession ang mga gamit sa biktima. Sa karon balhog na sa prisuhan ang duha ka suspek ug mag-atubang og kasong robbery ug murder. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.